So si Apostol Pablo nagisgot no nga yang gipadala si Timoteo ngadto sa taga Pilipos. Nga naman tungod kay nanginang lang sila og magwawali, no? Nga naman nga napakaon sa ilang spiritual na panginahanglan. Ug ingon si Pablo, wala siya laing nakita, no, nga ipadala kundi si Timoteo. Ngunsa Biblia nga naman, ngunsa verse number 20, kay ako walay tawo nga sama ang unang-una kinsa natural nga magpakabana alang sa inyong kahintang, kay ang tanan nangita sa ilang kaugalingon dili sa mga butang iya ni Hesus Kristo. So ngunsa Biblia, tanan nga mga magwawali, tanan nga mga Kristunga, kasagaran sa mga Kristunga nun, nangita lang sa ilang kaugalingon. Sabot, nagalagad sa Ginoo tungod lang sa ilang makuha. Tama? So nangita ra sila sa ilang matakatagbawan. So sabot, silang kaugalingon na ginang ilang ipangunauna. So ngunsa Biblia, wala laing tao nga pwede na kayo padala kaninyo nga nagunauna sa inyong kahimtang sa inyong kahimtang espirituhano na magpakaon rin sa pulong sa Dios, kundili si Timoteo. Nga naman si Timoteo nangita siya sa butang iya sa Dios, no? So di lang siya kaugalingon nga magtagbo siya kaugalingon. Sa Biblia, kini si Timoteo nangita siya nga sa mga butang iya sa Dios. Sa Biblia, but he knew the proof of him. Nakabalo ka sa unsay mang pamatuod na nangita siya sa butang sa iya sa Dios. Sa Biblia, nga sama sa usa ka anak uban sa amahan, siya mi alagad uban kanako diya sa maayong balita. So masabot, nag-alagad siya uban siya ni Pablo, siya nagwali sa maayong balita aron ang kalag sa tao maluwas. Masabot, isakripisyo niya ang kaugaligo niya, naihatag sa Dios ang iyang kinabuhi sa pagtuman sa mga sugo sa Dios sa pagwali sa maayong balita. So makita nato, no? Adunay pipila lang ka mga tao, di ba? Makita nato sa Ginoong Jesucristo, adunay mga tao god nga ang pulong sa Dios. Murag natanom sa ilang kasing-kasing nga sama sila sa mga tao nga batuon. Pero digdawat nila sa pulong sa Dios, malipayon, tama? Pero nadugay niabot ang mga paglutos, no, mga pagsulay sa kinabuhi. Italikod dayon, nga naman pagtuon nila ang Kristohano na kinabuhi, puro lang kalipay. Ano? Kung kalipay ra gyud pangita sa usa ka Kristohano, nito ka sa kalibutan. Kada nga mga nakay nga kalipay dito, no? Gubog ka, tagbo ka, magbakat ka, di ba? Pero kung si Angon sa Dios, no, sunod ka kanako, take up your cross and follow me. Sige sa Ginoo, kung gusto kang mahimo na akong tinunan, mag-antos ka, mag-sikribisyo ka para sa ako. Ah. Tama? Sige sa Biblia, so si kini si Timoteo, nangita siya sa mga butang na iyas sa Ginoo, gilang sa iyang kaugalingon. Tama? So yung sa Biblia, kaya siyempre, ang Ginoo, nagpakita ng good words yung gugma nga rin ka na ito. Yung sa for God so loved the world. Pero ang Ginoo na igugma pag-ayo ka na ito, na samtang kita mga makasasala pa, ang santuod, impirnuhunon ta tungod sa atong mga sala, masinupakon ta diya sa Dios. Yung sa Biblia, gihatag, gihapon, samahan niya, ang buktong ipakatao nga anak, na nag-antos para ka na ito. Yung sa Aron Zibisan 15 nga nagatuo diya kaniya, malaglaga pa na doon. Kinabuhi walay katapusan. So yun sa Ginoo, gihimo na akong sayon para kanimo ang kaluwasan nga nakuya gantos para kanimo tungod kay gihugma ta ka. Kung bisan dili lang sa kaluwasan ang pagpakita sa gugma nga rika nato, no? So tungod sa mga tao nga wala dili magatuo kaniya, so, sa mga tao nga nagpakasala kaniya, ang Dios nagapakita gihapon siyang gugma. Kung sa Biblia sa Matthew chapter 5, Matthew kapitulo 5 bersikulo 45, yung ng Biblia, Matthew kapitulo 5 bersikulo 45, yung ng Bible, aron kamo mamahimong mga anak sa inyong amahan nga anaa sa langit. So pasabot, yung sa Biblia, kay siya nagahimo sa iyang adlaw sa pagsilang ngana sa daotan o ngana sa maayo. So yung sa Biblia, kinibito ang Diyos sa iyang kamayo, sang tud ang mga tao daotan na kayo. Kaya gyapon kita gaanog sa ni adlaw. So di lang sa mga maayo niya gipasilang yang adlaw pati sa mga dautan pati sa mga kasasala ingon sa Biblia ug nagapadala og gulan sa matarong sa dili matarong sabot matingala ka dili lang balay sa mga tao nga nagasimba nang alagad sa Dios nga imong matinumanon di Dios ang nakabati og gulan sa Biblia katong mga dautan bisag wala na ila na sa Dios nagpalayo na sa Dios ningkamot na sa nang kaugalingon nga pagtuon nila kabarug sila antud sa ilang kamatayon pero ingon sa Ginoo gipadala ang gyapon sila gulan. Sa nga na, kamayo ang Diyos. Manawag, i-antusan na sa Diyos. Luan na, gisampal, gilatigo na ang Diyos. Ihatag niya ang kagalingon sa mga tao nga rin mutukan niya o sa mga tao nga mutukan niya. So, sabot, wala siya nagpili og tao sa iyang pagkamayo. So, mayon, mauna makita na ito, no?
kung makarealize ka kung sa kada ko ang gugma sa Dios, nani ka nato, sila Timoteo, sila David, di ba? Naguna-suna, yun sila unsay mabalos na ko para sa Dios. Tama? So what can I render unto God for all His benefits toward me? So ingon sa Biblia, kini si Timoteo, wala na siya naguna-una para siyang kagulingan, kundi naguna-una siya sa mga butang, iya sa Dios. So karon pinakadako mga ginangasugo, di ba nga sa Biblia, go into the world and teach all nations. No? With, isang nyo ang maing balita sa Dios. So ako nangasugo. So kasagaran di kabaluan na kayo mabuhat. So kasagaran nagabuhat niya na. Pero ang tingin ni Surya, dili lang ka na ang ipangayo sa Dios nga angay buhaton sa usa Kristuhanon ang magwali sa maing balita. So unsa pa laing buhaton dapat sa usa Kristuhanon? Sa Deuteronomy chapter 10. Deuteronomy chapter 10, verse number 12, down to verse number 13. Deuteronomy chapter 10, verse number 12, down to verse number 13. Imo nang Biblia, ug karon Israel, unsa man ang gipangayo sa Ginoo nga imong Dios gikan kanimo. So, kabalutan, no? Kasi ang mga Israelites, no, giluwas sa Dios gikan sa Ehipto. Sa pagdaog-daog kanila, gidalon sila sa Dios, diya sa promised land, gidalon sila sa Dios, sumoper kita ng mga Kristohanon, giluwas sa gilugan sa itong mga sala, o gidalon tanya nga doon sa langit. Pero kung sa Biblia, verse number 12, pero nagi pangayo ang Dios, ngari ka nato, nga pwede nato mabalos para kaniya. Kung sa Biblia, gawas, kung karon Israel, unsa man ang gipangayo sa Ginoo nga imong Dios, ikan kanimo, gawas sa pagkahadlok sa Ginoo nga imong Dios, sa paglakaw diha sa tanan niyang mga dalan. Sumabot ang pagkahadlok sa Dios, ang paglakaw siyang mga dalan, sa pagtuman siyang mga pamaagi. Sa Biblia, og sa paghigugma kaniya og sa pagalagad sa Ginoo nga imong Dios, pinaagi sa tibuok nimong kasing-kasing og pinaagi sa tibuok nimong kalag, aron sa pagtuman sa kasuguan sa Ginoo og sa iyang mga tulumanon, nga ako magsugo kanimo niining adlawa alang sa imong kaayuhan. So, mauna ingon yun sa Ginoo, no? Tumana ko para sa imong kaayuhan. Kahadluki ko para sa imong kaayuhan. So, iklaro sa Dios, mauna yung ipangayo kanimo para sa imong kaayuhan. Masabot, wala po nangayo ang Ginoo, nga ibalos mo kaniya, para lang po. Para lang po siya ka. Para pagyapon sa tuwa, di ba? Sige nga na, kamayo ang Dios. So, unsa ipangayo sa Dios, nga kaunang-una, ato sa natuluan na usa sa mga ipangayo sa Dios, nga kahadlukan ng Dios, pinaagi sa paglakaw sa iyang mga dalan. So, pinaagi sa mga pamaagi sa Dios kita maglakaw. So, ingon sa Biblia, iklaro sa Biblia, unsa nang kahadlok sa Dios. In Proverbs 8, verse number 13, panultihon, kapitulo 8, versikulo 13. Ingon ang Biblia, lebeng. Panultihon, kapitulo 8, versikulo 13, ingon ang Biblia, Kapitulo 8, versikulo 13 sa panultihon sa Proverbs 8, verse number 13. Kung na Biblia, ang kahadlok sa Ginoo mao ang pagdumot sa daotan. Kung masabot, kung sa Biblia, mailhan mo nga nakahadlok ka sa Dios kung nagadumot ka sa pagbuhat sa daotan. Kung sa Biblia, ang garbo. So kung sa kita mapagarbuhon ta ng mga tao, pero kung sa Ginoo, imo nang dumtan, masabot din mo ng kasilagan. Kung sa Biblia, huwag ang pagmapahitason, huwag ang daotang dalan, huwag ang masukihon nga baba, ako nagdumot. Kung sa Biblia, nagdumot ang Diyos na aning mga klase ng mga sala. Kung sa Biblia, sa pagbuhat ng daotan, sa garbo, huwag ang pagmapahitason. Kung sa Biblia, kung nahadlok ka sa Diyos, dili ka na magbuhat ng anang mga sala. No? Kung sa Biblia, gisugod yun nga mahimot ang mahadlok sa Diyos. Yung sabi niyo sa Isaiah 8:13, na kung basahon ka ninyo, sanctify the Lord of hosts himself, and let him be your fear, and let him be your dread. So, yung sabi niya, tuguting ang Diyos mo, imong kahadlok, kung ikaw nagakurog at tubangan sa Diyos. So, tanan nga kahadlok din sa kalibutan, mga negative na, di ba? Mahadlok ka sa mga tao, mahadlok ka sa kangit-ngiton, mahadlok ka sa panghitabo sa kinabuhi. Yung sabi niya, unbelief na, di ba? So, mauna yung mga negative makahadlok, pero isa ragi, yung sa Ginoo nga, positive na kahadlok, ipugsugo sa Diyos. Ang paghadlok kaniya sa pagbuhat sa pagpakasala. Tama?
nga maglakaw ka sa iyang mga dalan. So karon, para atong masayran og pag-ayo, unsa ning pagkahadlok sa Ginoo? Tagana tong example ang mga tao nga walay kahadlok sa Dios. Diri sa Jeremiah chapter number 5. So aron makita makatuon unsa ang pagkahadlok sa Dios, nga naman ang Dios tanggal silot sa mga tao nga dili mahadlokon diha kaniya. Sa Jeremiah chapter 5. Ningon ang Bible. Jeremiah chapter number 5. Verse number 1. Ningon ang Bible. Ningon ang Diyos. Dagan ka mo nga tuog nganhi lahos sa kadalanan sa Jerusalem. Huwag tanawa ka ron o gibaluwi o pangitaap diya sa halapad ng mga dapit diha nini. Kung ka mo makakaplag sa usa ka tao kung adunay bisan kinsa nga nagapahamtang o paghukob. Sugisugo sa Diyos, no? Ang mga tao, no? Labi-labi na si Jeremiah, na maglibot-libot kay si Jerusalem, nga kita, tarong nga tao diha, tarong niyang paghukom, nga nakapangita sa kamaturan. Huwag ako mapasailo niini. Sige mo sa Biblia, kung anong lugar, makita niyo nga mga tarong ang mga tao diha, mo sa Biblia, huwag nakapangita sa kamaturan, dili sa mga baka, mo sa Biblia, mapasailo ko sa ilang mga sila. Apaningon ng Diyos, no? So, kabalo na sa daan. Isugo niya si Jeremiah sa mga tao, pero kabalo siya daan, kanang mga tao diha ang lugar, ha? Dili na yun na tarong. Ang sa Biblia, verse number 2, bisan sila nagingon ang Ginoo buhi, sa pagkatinood sila nanumpa o binakak. So yung sa Biblia, bisan po gini mga tawahanan eh, kuya pa kayo mudayig sa Diyos, diba no, maghilak-hilak pa sila sa Diyos. Yung sa Biblia, kanang ilang mga kinabukat, baka karagiha po na, diba no. Ang kabalo tayo sa Ginoo dito sa Matthew chapter 15, verse number 8. These people draw it nigh unto me with their mouth. So, kanyang mga, yung sa Biblia, kanyang mga tawhana, yung sa mga pariseyo, isug kayo mulit ko Ginoo. Pero kung sa Biblia, and honor it me with their lips. Sige, pasunod, wapo kanyang mga kanta, di ba? Pero kung sa Biblia, but their heart is far from me, pero ang ilang kasing-kasing, layo kayo sa Diyos. So, lahi ilang ginabuhat sa ginagusto, ipabuhat hindi sa Diyos. Bukusog kayo mulit ko ito kong Diyos. Sumunin kong sa Ginoo, sa magiging mga tawhana, kung siya, kanyang mga tawhana diya, sa Jerusalem, kusog kayo naman dito kung buhi ang Diyos. Pero wala, kahadlok na sa Diyos. So yung Biblia, Adria, in Jeremiah chapter 5, verse number 3 to 4, yung Biblia, o Ginoo, dili ba ang imong mga mata na diha sa kamaturan? Ikaw, mihampa kanila, apan sila wala nagsubo. Subo-sabot, kini mga tawhana, gitagaan na og silot sa Diyos. Tagaan na sa Ginoo, mga problema, nga niabot silang ginabuhi, isip silot sa ilang pagpakasala. Apan sila wala nagsubo, pumasabot, palipayon, ragyapon. So, hindi pumasabot, kini mga tawhana, hindi mo tagab sa mga hampak sa Diyos. Sige mo sa Biblia, ikaw may utot kanila, so pumasabot, utot na sila pag-ayos sa Diyos ba? So, gigim mo na sila kabus pag-ayos sa Diyos. Sige mo sa Biblia, apan sila may dumili sa pagdawat, sa pagpulit. Pero ragyapon sila mulakaw sa pamagi sa Diyos. Hindi sila gusto matulid sa Diyos. Sige mo sa Biblia, sila mihimo sa ilang mga nawong nga mas gahi kaysa usa kadakong bato. Subot, kini mga tawhan naggahi na kay mga nawong. So kung saog padlong sa Dios, so kung saog silot sa Dios, so kung saog na sila ututon man sila pagayo sa Dios, sige hapon mo taba taga mo sa Biblia, naggahi na kay mga nawong ng mga tawhan. Mo na mo sa Ginoo, kana mga tawhan ako sugod na mulito kog Dios. Pero wala gyud na kahadlok sa Dios. Kung sa sila midumili sa pagbalik. Busa ako miingon sa siguro kini sila mga kabus. Mo na mo sa Ginoo, kini mga tawhan mahimo jud mga kabus. Sila mga buangon, sumauna ngon sa Ginoo kay sila wala na sayod sa dalan sa Ginoo ni sa paghukom sa ilang Diyos. So, ningon ang Ginoo, yung mga tawhanan, you know, mitar yun silang problema sa ilang kaugalingon. Sa kung saan na tugutot, diligya pumutaga. Pero ngon ang Ginoo, mahimo yun yung kabus ng mga tawhana. So, dili may daotan na pagkakabus. Yung sa Biblia, bita, no? Kaya naman ang tao, naman kayo mga panahon na nagsugod ka sa pagkakabus. Yung ngon ang Biblia, the desire of a man is his kindness and a poor man is better than a liar. Yung sa Biblia, ang tao nga kabus, mas maayo pa na sa tao nga bakakon. Ama, so dili daw ta na pagkakabos kay sa Biblia na ginapermiti ang kabos. Pero ang panalangin man gud ang Dios ulahi silang kinabuhi. Kung aning kamot sila og kahadlok sa Dios. Ingon sa Biblia, better is the man that walketh in his integrity than he that is perverse in his lips and is a fool. Ingon sa Biblia, mas maayo pang pobre pero naglakaw nga nay kaligdong. Matulid ba? Kaysa sa mga tao no nga ingon sa Biblia, kabalik ko og mga dila. Ano? Dili maong mga sinultihan. Sige sa Biblia, pero kanyang mga tawhana, nahimo silang kabos, dili tungod sa ilahang pagkamatarong. Sige sa Biblia, yung sa Ginoo, giutod ko na, maunay nga na sila.
dili gyud ni matagam ni mga tawhana. So busabot makita na to. Mao ni ang klase sa tao. Dili gyud mahandlok sa Ginoo. Bisan unsa ang naghampak sa Dios? Sa tagaan nag problema pagayo sa Dios. Dili gyud mo tagam, dili gyud makaamgo. Mao na ra gyud ta tawhanan mo ang iyong problema. So dili na mo ang sa Ginoo, tawhanan mo ang problema sa Ginoo. At ubangay mo ang problema, susiha ngano ni abot na. Ngano mas unsa ang katawa sa mo problema? Pagkaugma na, mawala ba na? Sabot sa Ginoo, examine mo ko galingon. Ano ni abot na ang problema? Nabay gusto ang Dios nga ipato. Kanang lesson ba nga imong matun-an? Kanon ni abot na ang problema? Nga imo dapat usabon imong kinabuhi. Kung ang katawa nila, maana rabot sila, no si balasi, kisa man kalika Ginoo. Balo ka, matubag ang Ginoo, ako'y naghatag sa mong kinabuhi. Ano? Upatayon ta ka, maana ang Ginoo. So, kasi mabuhat ni mo. Wala po, di ba? Ano mo? Ingaw na naman Ginoo, kinsa man ka Ginoo. So, makita na mo, kini mga klase nga tao, wala ka hadlok sa Dios. Kung ang kapait lang, so, saan mo magsukong sa Dios, magkamang daog. So, hindi ka makatawa karon pero pagkaugma, masig, mahilak na buka. Pwede ni mayungo naman, kinsa man ka Ginoo, pero basig magmahay ka. Pero yung Ginoo, kini mga tawhan na mga buangon, hindi lang yun mo tagam. So, yung sa Ginoo, pag-ahiay ta. Diba? So, yung sa Biblia, Adria, yung sa Biblia, nga nung nasuko ang Diyos ang mga tawhan na? Jeremiah chapter 5, verse number 11 to 13. Jeremiah 5, 11 to 13. Yung unang Ginoo, Jeremiah 5, 11 to 13, yung unang Biblia, kaya ang balay sa Israel o ang balay sa Juda, mitagad nga mabudion, bato ka na ako. Sabi, pati ang Ginoo, ilang ilaron? Yung sabi nila, nagaingon ang Ginoo, ilang gipanghimakak ang Ginoo, o gmingon, dili kinisiya niyang dautan, muabot nga ni kanato, nikita makakita, o gispada, o nigutom. Sabi sila, kini nga itong mga panghitabo sa itong kinabuhi ka noon, sulagma rani, dili nigikan sa Dios, busabot, ilan na yung gilimod pag ayaw ang Dios. So grabe na kadautan ng mga tao, wala na yung kahadlok sa Dios. So yung nang kini mga tao, so dili mo ka magbaso, nga nung suko na yung kaya ang Ginoo sa ila, ha? Siyempre, kung ikaw magbuhi ka kiro, niya pa akong rare ka. Iyahawon po siguro ni mo, no? So yung nga Ginoo, ako yung naghatag sa mong kinabuhi ka noon, gati-gati ka sa kuha. Paningan ta ka sa mong kinabuhi, kwaon ko na. Nakay mabuhat, wala po, di ba? Tingnan sa Ginoo, sige, ayaw kahadlok ka na ako. Pero yung sa Ginoo, mabot ang panahon. Maningil, di ko. Ano? So yung sa Biblia, yung siya, dili, sulagma, yung siya, kini ang panghitabo sa itong kinabuhi, sulagma rani, nahitabo rani nga, paano na, jambahan na yun. Yung sa Ginoo, di ba yung nang Ginoo nga, nabay panghitabo sa usa ka syudad, in Amos 3, verse number 6, yung nang Diyos, no? Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah. Amos 3, verse number 6. Tingnan ang Biblia. Ang usa ka bakap trompeta pagatunggon diha sa syudad, ug ang katawhan dili mga hadlok. Aduna bay mudangat nga daotan diha sa syudad, ug ang Ginoo wala mibuhat niini. Unsa Biblia? Natsambahan na po na nahitabo ng mga daotan ngayon tabo si mong kinabuhi. Nasa Ginoo, ako nagbuhat niya na. Masahit tingod sa mga pangsulay, sama sa nahitabo sa kinabuhi ni Job. Itugot lang niya aron pakita sa Satanas, ngarita ng tao, mailad di mo. Ngayon sa kanyang mga tawhan, mubarog na para sa kuha. Kinaunsa man na. Pero usahin ang mga panghitabo sa kinabuhi, ng mga problema. Ngayon sa Ginoo, naghihatag ko na sa mga para makaamgo ka. Ito kanyang mga tawhan, naon sa Ginoo nila? Dili na pagigikan sa Dios, sulagma aran ni, natsambahan ra gyud ta. Sige, ingon sa Ginoo, sige, panghimakak lang yun mo, dili na gikan sa kuha, pero yung sa Biblia, you can do nothing against the truth. Wala kayong mabuhat sa kamatuoran, mo sabi ang Dios kamatuoran. So kung saan mo nagliso ang Dios, palayo man ka sa Dios. Pero yung sa Biblia, wala yung makatago sa Dios. So mo ningon sa Ginoo, buang kang tawhana ka. Ug naghunaw na ka ngayong ana, makatago ka sa kuha. Ingon mga si David, bisag napa ko sa ilalom sa dagat, na magyapo nga dito ha. Bisag tuwan ako sa langit, bisag nalang ko sa mga panganod, bisag asan sa mutago. Ingon si David, nagyapong ka. Bisag dito na ko sa pinangit-ngit nga lugar. Ingon sa Biblia, ang ngit-ngit o gahayag, walay kalainan sa Dios. Para ihara na sa pananaw sa Dios. So, ganyan mga tawhan na, ingon yun sila, ingon sa Ginoo, gahi na dyan yung mga nawong. Pero, bisag kung saon pag-utot sa Dios, di na yun sila mutagam, di na yun sila makaamgo. So, giyotod sila pag-ayos sa Ginoo. Tanaw pa na ito. Unsin nga sa Ginoo. Yung sabi, verse number 23.
sa Biblia daw. Jeremiah 5:26, Jeremiah 5:26. So kini mga tawhan, isa rin ang kapitulo ha, pero gisulti gyud sa Ginoo unsa ning klase ning mga tawhan. Jeremiah 5:26 ingon ang Biblia. Kay diha sa akong katawhan nakaplagan ang daotang mga tao. So katawhan na sa Ginoo, kabalo sa pulong sa Dios. Pero grabe ka daotan ingon sa Biblia. Sila nagatang ingon kaniya nga nagapahimutang og mga litag, sila nagbutang sa usa ka bitik, sila nagdakop og mga tao. Ingon sa usa ka halwa nga puno sa mga langgam, hawla puno sa mga langgam, mauman ang ilang mga balay puno sa limbog. Grabe yung grabe na gini ka mangingilad ng mga tao ba. So daghan na sila murag grabe mulakaw gani murag nagatang og kuan ba kanang litag. Kanang musulti gani murag puno og limbong ba, dili wala gyud ka maturan. Ang Biblia, busa sila na himong dako, so didato gyud sila tungod sila mga limbong. Dili tungod sila mga pagkamataro, so tungod sila mga limbong nadato sila sa mudao to, brato gyud daotan puno. Og misamot pagkaadunahan, sila misamot pagkatambok, sila nang sinaw, o ilang gipalabuan ang binuhatan sa daotan. So gani mga tawhana, sa sobra nila kay nakakwartahan sila tungod sila pagkadaotan. Nagpalabi sila silang pagkadautan. Pero noon, hindi, samot din sila pagkadato. Puring ko ng Ginoo. Ano yung mga tuhan, ha? Tungo ng Biblia, kinimang kayo, dato lang sila silang pagkadautan. Tungo sa Biblia, sa Jeremiah 5:23, apan kini yung katawan, aduna yung masinupakon o rebuildihon nga kasing-kasing. Sila misukol o nawala. Grabe, masukol gini sa Dios. Grabe, kagahay gud no, ingon sa Biblia. Ni sila nag-ingon diha sa ilang kasing-kasing, magkahadlok kita karon sa Ginoo nga atong Dios. Ginagunay sila mayon nga, mahadlok ta sa Dios, kani dato nagud sila silang mga limbong. Di ba? Ingon sa Biblia. Ingon sila, nga atong Dios, nga naghatag sa ulan, sa una, o ulahi diha sa iyang panahon, o siya nagatagana nga ni kanato sa gitaktang mga simana sa ani. Ingon sila, kung nagkidili sila mahadlok ba nga, Ginoo, mahadlok to sa Dios kay siya bay nagpanalangin kanato. Siya bay naghatag sa atong mga ulan, mga makaani ta. Diba nga natay mga abot, nga natay mga natay siya naghatag kanato og kusog. Siya naghatag kanato og adlo, kapadayon bisan to nakasala na ta sa iya ha. Maayo lang gyapon siya pero kini mga tawhana ingon sa di na kita mahadlok sa Dios. Bisan to siya naghatag kanato sa atong mga kinahanglan sa kadadlaw ingon siya. Ang inyong kadaotan ni palayo ni ning mga butangan. Pero ngon Ginoo, o kaya nagpalabi ka sa mga pagkadautan. Kanang panalangin nga ni abot sa imuha karon, mag-anam-anam na og palayo sa imuha. Muna Ginoo, ug ang inyong mga sala, mipugong sa maayong mga butang, gikan kaninyo. Kung sa Ginoo, imbis na untay maayos-maayo pa nga maabot pa kaninyo. Kung sa Ginoo, imbis mga panalanginan pa untata mo, pero grabe naman jud mo, wala naman jud mo ikahadlok sa kuha. Pero kung sa Ginoo, kanang mga maabot nga mga butang, magpalayo na na sa inyo ha. O kanang inyong gikaon karon, o kanang inyong mga abot karon, kung sa Ginoo, ako nang anam-anam mo nagkuhaon. Usahay ang tao, dili ka maka-appreciate sa panalangin sa Dios pag naapa sa imong kamot. Pero pag kuhaon na nasa imo sa Ginoo, magmahay ka og dako. Ang tao, diha pa magkaamgo, dili mo abot na ang bunal sa Dios. Pero kini mga tawhan, ang sabi, gahi na jugag ng mga naong. Sa kung saan nagutot sa Dios, ang sabi, nag-itamahadlok sa Dios, huwag tayo mabuhat, tingin ko lang kapait lang, di man imo gud mausab ang Dios. Pwede mo ipalimod nga, dili ni sa Dios. Pwede mo ipalimod nga, wala agay Dios. Pero yung sa Biblia, ang Dios kamatuuran. So kung saan mo na magliso, palayo sa Dios, yung sa Ginoo, dili mo mausab ang Dios. Kung ang Dios mihukom sa panahon ni Noah, maura gyapon ang Dios ang hukom sa tua karon. Yung sa Biblia, I the Lord, I change not. Yung sa Biblia, Jesus the same yesterday, today, and forever. Yung sa Biblia, ang Dios na nagbuhat sa impyerno para sa makasala nga di mo tuon mo salig sa Ginoo, maurag hapon ng Dios karon na magdala sa mga madautan sa impyerno nga dili mo salig sa Ginoo. So kakakita na ito, no? Giklaro sa Dios kung unsay pasabutan ng pagkahadlok sa Dios. Tama? Kung ang tao di na gyud mahadlok sa Dios, kung unang Ginoo, bahalag sa pagtawanan ni mo ng problema. Kung dili ko nakuha ng mga problema, di gyud na makuha po. Kung unang Ginoo, kung unang makagsinob, kinsa man ka Ginoo, pero unang Ginoo, kinsa pug ka. Di ba? Ano kay mabuhat batok sa Dios? Pasabot na na, kung giyotod na ika sa Dios,
manginuklog nga lang ka, Ginoo, ano ni abot man eh. Nakasala man ko, pasaylo ako. Bangi ko nga mausab. Pero kung dili juga mausab, yung juga nga chag, suragmar, yung chambar, yung ni Diyos, tayo juga si mong kinabuhi. Kaya ang Diyos, yung mga tawahan, yun ay God, kung imong tanawang, partanang isukuan yung mga tawahan na. Kung siya, muna yung unang ginawa kay Jeremiah, ato rito sa mga lugar, tanawang na ito, huwag napabanay kamaturan ng mga tawahan na. Huwag napabanay kahadlok sa kuha. Pwede, yung sila ginawa, kung sige na, mudayig na, milakilak pa na, magkanta na. Wala lang kasing-kasing na, wala ganun sa kuha. But-but na lang na, yung unang Diyos. So unang ginawa, matik pa niyong mga tao, pero na kung matik, sobra na jugay ka po, kada o kalimbong, malilimbong. So unang Biblia, yung unang ginawa, sa Jeremiah chapter 5, verse number 29. Jeremiah 5:29, yung unang ginawa, dili ba ako muduaw tungod din yung mga butanga? Unang ginawa, dili ba ako mabisita ng mga tawhana? Dili ba ako maningin silang mga binuhatan? Naging unang ginawa, dili bang akong kalagi panimalus nga na sa usa ka nasod na ingon ini? So unang ginawa, dili ba ko manimalo sa ilang pagpakasala? So yun, sige no, sige, pagtagbaw mo karon, inyuha pa ng panahon, so, magmahay mo. So, kabalot na no, kung saan maningil ang Diyos. Lagan na po ko nakita ng mga tao, matanggahi agad, pero kabalo mo, kaya naunog, kaya naman naman pagpatay sa Ginoo. Ang pait, kitagaan, sakit, no, dili gud siya mo, hadlok sa Diyos, ipakamang na siya pag-ayo. Wala, nagyahapon na usab. Tagaan ang dekanang sakit, na-complicate na yung mga internal organs, may sakit, dili gyapon. Ang lagi buhat sa Ginoo, manam siya, patay, ito naman, tayo gyapon siya. Tingnan sa Ginoo, kaya maningil, magugo. Mga nakapayot mo. Malimod man ka nga, dili niya sa Diyos, pero sa Ginoo, iabot na kadautan, ganoon, magusto ka kung tama kaamgo, pero dili ka gusto maamgo, di bahala ka. Nga to, kung gahi ba ka, o gahi ba ko, no? Paghahiay ta, ingon sa Diyos. Ingon na Ginoo. So, ingon siya sa mga katawan. Kaya gahay naman siya gumawa kayo. Verse number 14, 117. Ingon na Ginoo. Jeremiah 5:14-17. Busa sa ingon, nagasulti ang Ginoo nga Diyos sa mga panon. Tungod kay kamo nagsulti ni ini nga pulong, tanawa kumuhimo sa mga pulong diya sa imong baba nga kalayo. O kining katawan ka, kayo kinimulamoy kanila. Ingon na Ginoo. Ikaw, Jeremiah, nagwali naman sa kong pulong. Mura na kalayo akong pulong sa imong baba. Kini mga tawhan ha, mga sunog ni sa akong pulong. Ngunit ang Ginoo, tanawa akong mudala o gusa, kanasod nga na kaninyo, gikan sa layo o balay sa Israel. Nagaingon ang Ginoo, kini usa ka gamhanang nasod, kini usa ka karaan nga nasod. Usa ka nasod, kinsang pinulungan ni kawala na nakahibalo, ni ka nakasaboton sa ilang insulti. So, ngunit sa Ginoo, naay mo sakop kaninyo, kay gahi na madyong mo kayo, naapay mga nasod mga gahi pa kaninyo nga musakop kaninyo. So pasabot sa Ginoo, makurato niya ka kay naapay laing problema ka. Kanan na kay problema ka ron, kahit ipagyapong ka, naapagay mo abot nga laing problema, na makurat ka, ano ni abot man eh, patamantan layuan eh. So Ginoo, layo ka na ka nasod ha? Puro ni abot sa inyo na nga nasod. Aron sa kupon mga naman. So Ginoo, wala yung posible sa Diyos. Tingnan lang ka, ano ni abot man nga problema, imposible man yung mahitabo sa kuha. Wala imposible sa Diyos pag maningil ang Diyos. Di ba? So yun ang Ginoo. Verse number 15. Verse number 16. Ang ilang sudlanan sa panaingon sa usa kaabli nga lumganan. Masabot, yun ang Ginoo. Ganyan mga tawhana, mapatay yun yung tao. Kanyang dalon sa inyo ha. Huwag silang tanan, kusgan ng mga tao. Kanyang mga tawhana, rin yun yung mapilde. Masabot sa Ginoo, kanang problema nga mabot sa inyo ha. Mas gahi pa na sa inyo ha. Kung sa kagahi ka ron. Ngunit ko, huwag sila mulitok pagkaon sa imong ani, huwag sa imong tinapay nga sa imong lalaking mga anak, huwag imong babaeng anak gayod pagkakaunon. Ngunit ko, kining mga tawhana, kanang ani nga giandam nimo para sa imong mga anak, pagkonsumo para sa imong mga anak, karon mabuhi sila, ngunit ko, kwaon ko na, busabot, ngunit ko, pati imong anak, papasmuhan ko pa na. Ngunit ko, suko na kayang Diyos, di ba? Pagtuloy mo, isi-isi ko nimo, ngunit ko, Diyos. Na mga pagkaon sa mga anak karon naglisod lang sa nagiutot na gayta ka sa muton pa taga kautot nga pati ikaw ang imong mga anak yun na gyud mga kaon ngon sa Biblia sila mulitok sa pagkaon sa imong mga panon sa gagmay mananap ug imong panon sa dagkong mananap sila mutilok pagkaon sa imong paras ug sa imong igos nga mga kahoy ngon sa Ginoo kanang naagyod sa imong tiloko na ginahinay sa Ginoo mao na nga suko na jud ang Ginoo ayon sa halos wa na gyud mabilin gyud sa imong itilokon ta ka.
Sila maguba sa imong kinural nga mga syudad diin kini ikaw misalig pinagi sa espada. So ingon siya, ingon na Ginoo kanang imong syudad di mo nang gipalibutan og mga kural kay pagtuon mo di ka kaya sa pungpon kay nakay mga panagang ingon sa Ginoo. Kanang imong mga panagang wala na mabuhat sa panahon nga maningil ko sa mo. Sabot ingon sa Ginoo, kanang mga tao imong gisaligan karon kapag tuon mo mo depensa sa imong sa adlaw nga tagaan ta kag problema ingon sa Ginoo. Kanang mga tawhan na wala na mabuhat ingon sa Ginoo, di ba? Katong mato ka sa Ehipto. Ingon sa Ginoo, katong tao nga mutabang kani mo, ikaw nga tabangunon, wala mabuhat sa inyong problema. Sa ingon ang Ginoo, pag ako'y maningin sa mo, patay jud ka. Di jud ka mayo nga sino balas, musi balasi. Ingon ang Ginoo, ako Ginoo ko, ingon mo nga inanaon ko nimo. Wala kay mabuhat bato ka nako. Sa mo mao nga sa Dios, no? Di jud ka mayo sa Ginoo nga ayaw ko pakialam ni Dios. Ingon ang Ginoo, sige, kung di ta ka pakialam, di patayon ta ka. Ano mo? Ibuhat man tayo sa kalibutan. Huwag na kay Paulus. So, magahay ko ito sa Diyos. Diba no? Ako, naka, tamad sa punto sa itong kinabuhi naman. Nagahay ito sa Ginoo. Huwag ito nabuhat sa Diyos. Nawatwat pa tayo. Nawatwat. Ito, grabe na mong kawatwat yung ka Ginoo pa sa iluan. Na, sa sayo nga panahon, utun ka sa Ginoo. Mag-realize na ka, Ginoo, unsa may pasabot ni mo ani Ginoo, unsa may mong lesson ngayon, patudlo ka na ako, tudloy ko makabalo ni ani dayon. Iyo, pagpagay, kung maggahi ka sa Diyos, eh, wala dyan kayo, daugan, huwag ka nag-anan sa Diyos. Hindi lang ganun, Ginoo nga, patayo ko, gigugma, takay mo ng Diyos. Taas eh ko ang paglugway sa imuha, aron, pwede mo sa Biblia, ang Ginoo na higugma pagayo, no? Maluluyon kayo. His mercy endure it forever. Pero sa Biblia, pero na yung panahon nga mapuno na po ng Diyos. Diba? Muna yung kapait. Pag mapuno na po ng Diyos, mawa, sigun po na. Ngayon na Biblia, nga mangutana ka. Ano nga abot mo nga mga problema? Diba no? Sa mani, chambar ba ni? Sa mani, ni? Diba? Ngayon na Ginoo, may tubagang Diyos. Jeremiah 5:19. Diba no? Jeremiah 5:19 ngunang Diyos. Sa itong tanawan. Makaingon pagduga sa Ginoo. Kinsa man ka Ginoo. Dito siya kayo. No, si Balasi ka Ginoo. Ngayon sa Ginoo. O kini mahitabo sa diha nga kamumuingon. Nga ano nga nagabuhat ng Ginoo nga atong Diyos sa tanan ini mga butang nga ni ka na ito. Matingala ka. Ano nahitabo man sa tuwa? Ano kibuhat man sa mga Ginoo? Maunya, imong kutsuno na po ng Ginoo. Ano nahitabo man yung mga panghitabua? Sa itubag sa Ginoo? Kunya ikaw matubag kanila sa mga kamo misalikway ka na ako o nilagad sa langyaw ng mga Diyos diya sa inyong yuta sa inyong kamo mo alagad sa tanan sa mga langyaw diya sa usa kalay sa kayuta ang adili inyo yung sa Ginoo ano niyabot na problema kay mitalikod mo sa kuha wala ano may kahanlok sa kuha gahay na kayo mga nawong nagpatuyang naman sa inyong kaugalingon na kamo na naghawd-hawd sa kalibutan yung sa Ginoo o nahitabo na napakutanan pa dyan mo sa iyo ang tao bisag kabalo na gudyo sa rason mangutan na pagyud ka sa Diyos ano? Kung sa'yo, mangutana pa sa'yo, hindi nga naman eh. Mangutana yung mga kagalingon. Ginoo. Nakasala ko. Mangutana yung mga kagalingon nung naitabo na, di ba? Kung sa'yo, hindi mo pangutana ng Ginoo. Kabalo, maka, kung sa'yo naitabo. Anong naitabo na? Kung sa'yo, walay daotan nga itabo sa mga asalag mana. Sabay, palimod din mo na, hindi lang gikan sa Diyos. Kung sa'yo, gikan na sa kuha. Kung di dyan ka mamatno, di mo ng Ginoo. Kaya ngunod ka. Ngayon sa lang. Isang gwapo kayo ng pamuyo sa Jerusalem. You know? Abunda kayo sa panahon ni David, di ba? Hinuna kayo sa panahon sa Diyos, di ba? Sa din nahadukon sila sa Diyos, sa din kamot siyang tuman sa Diyos, sa din tinarong sila dahil sa Ginoo. Panalangin na sila pagkaya sa Ginoo. Nag-conquer sila mga nasod. Pero yung sa Biblia, lahi sa ilang kinabuhi, sa din na sige na sila pagkahi sa Diyos. So yung kinabuhi, yung sa Ginoo, kamo nga mga tao, kamo nga nanakop sa una, gipanalangin na ako sa una, kamo na po'y mo alagad sa mga tao nga mo daog-daog sa inyo ha. O na Ginoo, yung mga tan ka nga nung nahitabo man eh. Siyempre, ikaw ang hinugdan, dili ako. Diba? So muna ko lang sa Ginoo, what that the Lord require of thee? Yung sagi pangayo sa Ginoo diya kanimo. Yung sa Biblia, to fear God and walk in His ways. Yung sa Biblia, nga mahadlok ka sa Diyos, kaya nga naman, pag ang Diyos maningil si Muha, patay ka giyod. Adyo kay kataguan. Pangutanan lang kang ano na itabo ni Ginoo. Pero mo na Ginoo, sa akong taman, mo mo na gibuhat. Palingag man dyo kayo, kaki na man dyo kayo naong.
mulimod naman jud ka sa kuwa, pati ako ilaron pa kunimo. Sige no. Sumaw na yung sa Biblia, no? Trust in the Lord with all thine heart. Lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him. And He shall direct thy path. Be not wise in thine own eyes. Sige no. Ayaw pag malamon, pag palabis yung mga mas malamon pa ka sa kuwa. Ano? Bubalingag yung ka sa kuwa. Sige no. Fear the Lord. And depart from evil. Sige no. Adluki ko, kung pagpalayo diha sa pagpakasala. Ayoko pagpangutan na kinsa man ka Ginoo. Sa kahadluki ko tuman ako. Kay mo sa Biblia para sa imong kaayuhan. Diba mo nang Ginoo diya? So sa imong nang Ginoo diya. Sa Deuteronomy 10 12 to 13. Yung sa Biblia, Deuteronomy 10. Yung ng Biblia. Ug karon Israel, unsa man ang gipangayo sa Ginoo nga imong Dios ikan kanimo? Gawa sa pagkahadlok sa Ginoo nga imong Dios, sa paglakaw diha sa tanan niyang mga dalan ug sa paghigugma kaniya ug sa pag-alagad sa Ginoo nga imong Dios. Pinaagi sa tibok imong kasing-kasing ug pinaagi sa tibok imong kalag. Aron sa pagtuman sa kasuguan sa Ginoo ug sa iyang mga tulumanon. Na ako magsugo kanimo niining adlaw alang sa imong kaayuhan. Sugo sa Ginoo. Imong kahadlokan para po na sa imong kaayuhan. Wala jud kay kahadlok sa kuwa para po na sa imong ikadaot. So atong tanawon nang sinahita buhan yung mga tawhan na gahin yung gagliog, gahin yung mga naong, hindi mo tuho sa Diyos. Ano? Balingog na yung gayo. Pati pa protesta sa Diyos, sila pigyong patayon. Pati si Jeremiah, gusto nila patayon. Nagwali lang ko sa pulong sa Diyos. Nag-warning lang ko sa ilaha. Kaya ano man, hukman sila sa Diyos. Kung saan lang gusto ka Jeremiah, lang butang sa prisuhan, di ba? Pero wala yung silang ginabuhi, wala siya kailaugan sa Diyos. Kaya naman, gunsa sila sa Diyos? Ano ng Biblia dali ah? In Jeremiah chapter 52, verse number 5 to 11. Jeremiah 52, verse number 5, down to verse number 11. Ito sa Biblia, mao nga ang siyudad gisulong hangtod sa ikanapulo gusto ka tuig ni Haring Silikayan. So gusto ka ni mga tuhan ha, gahi na jug gayo, gisulong na sila. At ingon sa Ginoo nga na mga nasod, nga gahi na jug, mas labaw pa sa inyo kagahi. Ug sa ikaupat ka bulan, sa ikasiyam kaadlaw sa bulan, ang gutom hilabihan di sa siyudad. Subot, sa nang giataki na sila sa mga kalaban nila, gipadala sa Dios, patanayuan, nagigikanan, Babylonia panigikan. Ug karon ang Ginoo, gipagutman na sila. Wala na sila pagkaon. So wala pa sa lagi patay sa mga kalaban ha. Kihinahinay sa Diyos ug si Lot. Nung sa Biblia, ang gutom hilabihan dia sa syudad, mao nga walay tinapay alang sa katawhan sa yuta. So wala na sila kaon-kaon. Ngayon bitaw ang Ginoo, kanay mong tinapay para sa imong mga anak, ako po nang kuhaon. So wala na ganyan na kaon. Nung sa Biblia, unya ang syudad na bungkag ug ang tanang tao sa gubat, mikagyo. So pupasabot, kining syudara, adunay mga pader nga ilang gisaligan nga dilita masulungan sa kalaban. Sigon sige no, kanay mong pader nga magisaligan karon, wala namang buhat. Kay natumpag jud sa ug ang syudad na bungkag, ug tanang tao sa gubat ni kagi ug migawas sa syudad pinaagi sa kagabion, so nanlaya sila, di ba? Pinaagi sa gabi, sibat sila gabi. Kapag tuon lang makasibat jud sila sa Dios, ano? Pinaagi sa dalan sa ganghaan taliwala sa duha ka paril. Na diha sa Dublin sa tanaman sa hari, karon ang mga Kaldiano diha sa palibot sa syudad, ug sila miadto pinaagi sa dalan sa patag. So sabot, pagtuloy lang buwikya sila sa ilang mga kalaban, nagibutang sa Diyos. Kabalagi sa gibuhat sa Diyos, ipalibutan doon sa labagay nga, di sila makaikyas. So pasabot sa Ginoo, magtago-tago man ka sa mga dubangan. Ngayon sa Ginoo, buang kang katao ka. Wala ka kabalong, okay, hindi ka makatago sa kuwa. Ngayon sa Ginoo, apan ang kasundaluhan sa mga Kaldiyanhon, misugod, igukod sa hari, o nakaapas ni Zedekiah diya sa mga patag sa Jericho. Wang tibok niyang kasundaluhan, nagkatagikan kaniya. So, pusabot, katong yung mga sundalo, kapagtuon niya yung masaligan, nung protektar kaniya, may hari ba? Kuyo, kay hari, good. Kung sa kibuhat siya,
Imbis mo panalipod kanya, gibiyaan ra siya, oy. Sabot sa Ginoo, pagtagatagag salig sa tao, ha, dinidyo ka madlok sa kuha. Kanang mga tao, na wala ginang mabuhat para sa mga para panalipdan ka. Kunya sila midakop sa hari, og nidala kaniya patungas nga sa hari sa Babylonia. So nadakpan yun ang hari, wala sa kasigbat. Gabi pa siya, gabi pa siya, bumasabot. Tago ba siya, maayo yun, no? Nadigot siya munta, masakpan ba? Kung sa neta mo, wala sige katawan sa Ginoo. Tago-tago ka sa kuha. Bura ka ganang ganang rigs. Bura ka ng kuan ba? Ganang ganang salida ba ganang psycho good? Udagan, padagandaganon lang ka ba? Hindi mo rin ipatambok na day ka. Ikag-hago-hago lang ba? Busabot. Muna yung tabo sa hari, yung sabi niya. Diya patag sa diri ko, huwag tibok niyang kasundulan ng katagikan kanya o niya sila midakot sa hari huwag midala kanya patungas nga sa hari sa Babylonia nga sa Riblang sa Yuta sa Hamat diin siya mihatag huwag hukum nga na kanya. So kini, nadakpa naman siya, tubang siya karon sa hari sa Babylonia. Mangtas mo kanya sinubukan ni sir. Kunya ang hari, may patay sa lalaking mga anak ni Sidikayas at tubangan siyang mga mata. So karong, kay gahe man siya kay ka, ang iyang mga anak kapalangga kay niya, ipapatay ra sa Dios, ayap yung atubangan, no? Sakit kay na, imong anak, gipatay tungod sa iyong kagahing ulo. Kung sa Biblia, sa atubangan siyang mga mata, siya may patay usap sa tanang prinsipe di, sa Juda, diha sa Ribla. So baka itong mga kakadagkuan sa mga sa Israel na gusto mo patay ni Jeremiah kasi sila gusto maminaw sa pulong sa Diyos. Sa gibuhat sa Ginoo, dakpan sila, ay, gipatay sila, gipapatay sila sa Diyos. Pero si Jeremiah, wala mo namatay. Napiso tuod, pero buhay gapon. Nga naman, kuya, gudang Diyos. Diba? Hindi ka makasukol sa Diyos. Kunya siya milugit sa mga mata ni Sobosabot, ipatanaw sa Sidikaya, unsa mo pagpatay ang mga anak. Ano? Sakit-sakit ato, di ba? Mayroon juga ako na lang, di ba? Pag yung sa Ginoo, tanawa, kagahi ka kagulo, tanawa na to, kung unsa juga kagahi ka ron. Ginoo, ha? Di juga mo tagam, baka ng bata, baka bunalan ni mo, di juga mo tagam, ha? Di mo nang latiguhon, di ba? Pasukan na ni mo, dabdaban na ni mo. Sumauna si Jerim Sidikaya, di ka maminaw dyan sa ko, ha? Sige, patay ang anak. Huwag ka humang pagpatay siyang mga anak, siyang atubangan. Panglugit na dahan yung mga mata. Sabot mo na siya nakita, ngit-ngit na yung mga pananaw. So, muna gano'n, gahit yung kagulo. Pero naitabo na siya mo. Mangutan na pa siya, ano naitabo mo na gano'n? Hindi gano'n, pangutan na yung mga kaugalingon. Muna gano'n, huwag ang hari sa Babylonia, migapos kaniya diya sa mga kadina. Binala kaniya ngadto sa Babylonia og mibutang kaniya sa bilangguan hangtod sa adlaw sa iyang kamatayon. Musabot, wala siya gitagaan sa Ginoo og malinawon na kamatayon. Sabot, sa dali nga pag istorya, tungod sa kagahay gulo, ipaantos pagyudto sa Ginoo bago sa gipatay. Lugit niya ang mga mata, ug wala siya nagigdahigda na lang siyang gwapo nga katri. Sa gibuhat sa Ginoo, gibutang pagyudto sa bilangguan. Ay, bilangguan sa nagpareha karon. Ano? So, ano lang sa Biblia, kahadlok yan, Diyos. Ano ma, sa pasabot sa Ginoo? Ayaw pagbuhat yung dautan sa kuha. Ano man, di ka makaikya sa kuha. Ayaw ko yung nainakin sa mga Ginoo. Ayaw ko yung nosy balasi ka, Lord. Ayaw pag-ana, Diyon. Muna Ginoo, makaila Diyon ka, kinsa Diyon ko. Diba? Pasabot sa Ginoo, ayaw pagkatawa yung problema. Tubangan na. Diyos Ginoo, huwag ka naman, sige katawa sa problema. Mahimo ka katawanan madugay. Diyos Ginoo, at tubangan na. Ambo sa Ginoo, Ginoo, unsay gusto nimo pasabot sa kuha nganong gibuhatag nimo nga problema. Kundi jud kang makaamgoy nga sa Ginoo, basing maulahin na ang tanan. No? So ngon Ginoo, kung may kadlok sa kuha, tanaw na to kundi jud ka madlok, no? Iyaw ang Dios. So nga na kahadlok ang Dios, ba no? Una kung maabot din ang problema sa mahinuklog na kadayan, no? Ginoo sa pagsulay ni Ginoo. Basig bunal na ni sa mga sala. Makatulid ka dahil yun. Magay-gahay ka, nagdugay-dugay ra kasi mong silot. Dugang ra kasi mong pagkakantos. Yung tao mga, pag mga problema na, inom dahil yun. Kapag tunay lang, kaya siyempre, nalingaw man sila sa inom. Magdungag-dungag lang ka, kaya niutang na pagkagilim nun. Mata naman pag umayag sa kabutilya rin mahurot. Mahurot, makaglima kabok. Nakapay bayro nun. Nakapayat, pag mag-inom ba juga, may magkanaray mong bayaran. Musigarilyo naman po ka. May rin, ikaw rin musigarilyo. Ikaw lang dahil, pila kang mahurot nimo. So mga sa Ginoo, talaga yun yung mga klase ng mga tao. Nadili yun makaamgo. Mga sa Ginoo, ang sa Biblia, yung mga tao kabos, nahimong mga buang. No? So mga sa Ginoo, so ang Ginoo nagsulti yan na, dili ang tao. So gibasa na ito na sa Bible, may tabo, good na. Diba?
kung tinun nga istorya, daghan na jugo winakitaan pud na yung anak nga klase nga tao. Parta jug kagahay nga klase ang mga tao. So yun sa giyang buhat sa ginugi, anaman namin yung lagpatay. Bating datua, yun na nahimo, ragkabos, ulahi sila ginabuhi. Nya bago ba yun gipapatay sa ginugi, hurot sa siyang kabtangan. Ang mga sa ginugi, di ka pwede magay-gay sa kuwa. Kaya mas gahi pa ko sa imo, ha? So mauna yun sa Diyos. Mahadlok, mauna, mahadlok ko sa Diyos. Sa Biblia, kahadloki ang Diyos sa tibig. No? So, let him be your sanctify the Lord God. Let him be your fear. Let him be your dread. So, kung sa ganoon, tanang tao sa kalibutan, yun ang kahadloki. Kahadloki ko. Kaya kuyaw pa ko sa tanang tao sa kalibutan. Ako ang maningil. No?